aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Tunokong Paraiso. Pulos man puno eh. Peak hours man good. Di pa uli na. May bong ito sa lunang nung nadugay ko. Uri di ko kasakay din na. Sa unahan ko. Oh, tananaog. Uy! Miss, sorry ha? Sorry. May, ako na pa rin sa mga butang ni mo. Sorry kayo. Nagdanghag lang sa ko. Huwag ko magtanaw. Ako sa nagdali ko. Brian? Oh, Sophie? Ha? Ikaw magudi ay ni. Kumusta? Fine. Ikaw? I'm good. Dugay na tangwa magkita no. Bitaw? Ay, asa man nun ka? Nga, nagdali ka man. Akong utang apason ka tong jeep. May nanaog nga pasahero. Wa kong kasakay. No problem, Brian. May sakinan ko. Ihatod ti ka. Tana, tuwara akong sakinan no. Ha? Nagdali ka. Peak hours ko tun. Magkabihan ka o paabot og sakyanan. Dali na. Sige. Salamat daan ha. Salamat, good. Nalipay hinuon ko nga nakita. Tama, walang dam ha. Dali. Gapuhan mo sa kyanan oy, Sophie. Dugay na ni Uy. Regalo ni nilang papa. Mag 3 years na. Hain mo ka magstay, Brian. Sa mambaling ko. Oh, timing. Basak man ang amo. Agian rang inyo. Di ay? Timing do, no? Handa sa kay kang mudaib, no? Oo, mangunay magkit ko. Dili ko gusto og naay driver. Hassle sa akong mga nakam. Dugay na kita wa magkita. Tuig na, dili ba? Oo, ingon kita na. How's life? Minyo na, og may baby na. Di ay ba? Maayo. Ikaw? Mga 6 months na may nabuhat si Anthony. Okay lang, huwag may makasal. Ikaw, kasal ka no? Oo, civil. May anak mo sa Anthony? Oh, lucky. Mag 4 years na. O naasyan ako. Uhaw unta sa iyang mama pero wag yung kumusugot. User si Anthony. Nagkumoy sa trugas, way ayo. O yun. Pait ka ng bisyo ka. Pero wag yun natukhang. Agi sabay mong Mrs. Brian. Nakailab ako? Nakailab mi? Wa ko'y ideya. Ang butang ka. Sofia, di alam na ko sa unahan, no? Ilugan lang ko. Okay. Salamat kay ha? Gaya ko si mong number B. Aron magtawgan na lang ta. Sultihan ako akong amigo na to nga nagkita ta. Oh, si Brian, may kikasulti siyang babae. Ug naasud sa auto. Guwapa. Niya paingon din eh. Mabalik kong sud sa kalendarya. Dugay kay ka. Nga naman, hapon na kaayo. Sorry, sweetheart. Nagisulti na ko among boss. Nakitilog ko kasaba. Nakatawag ko on duty. Magbantay kitunta ka. Magamping ka. Unya sa may nahita po. Warningan ko. Pero, wala na ko na ikaduhang warning. Out na gyud. Brian, ayaw taon. Amping gid sa trabaho ni mo. Mauli. Magbantay na gyud ko, sweetheart. Lisod sa noon ng trabaho. Kay tibuok gabi mo way tug. Pero unsaon man, mao may trabaho ni mo. Sige na pagilis. Pagkahuman, pahuway kaayo, ha? Kapoy, bitaw. Marang mahawag akong mata tungkol sa kaduka. Si baby. Bago pa na akong gipadite. Pagilis na. Baby, pihubuan ang t-shirt ni mo kay tapuhan ta ka. Man, masaya ko ha. Please. Hangtod nga magkatugo. Oh, sweetheart. Ang dali na. Rivera.
gikan na sa eskwelahan. Sakyan lang ang ako. Ilbe! Ikaw di ay? Sakyan lang dire. Kaya di na ko mamasahero. Pahawain ako. Dali. Okay na ko pa. Okay. Kung may cellphone pa lang unta ko, tiksan lang ta ko ni mo. Ron, kuha ko ka uli. Okay na magod ko mag-commute pa? Ay, maghapit yung sudan day. Para sa bahay. Tagis na kay magtuwa ko. Bitaw pa. Apila na to buwad ha. Ay! Ma. Niyan ang bana mo? Oh, nakatuog dayon, ma. Nganong dugay man? Dugay man kaing nauli. Alas 11 untas buntag ni ana man na siya. Dugay sa nakasakay, ma. Dugay na kasakay ha? Uy, Elona. Kami suod ka naman ining kami niyoon. Pagbantay sa mga lihok sa bana mo. Ha? Nga nakasulti man ka, anak, ma. Basta lang. Pasidan anti ka. Hitsuraan na ba ng bana mo? O batanon? O kanang iyang trabaho nga magsigil ang katubag ng computer o guban pang mga gadgets. Dali na ka na makakitag babae. Ma. O ikaw, gwapa sa dunta ka, batanon. Pero wag ka na atiman sa kaugalingon mo. Sukad ka mga anak o nagpatutoy sa bata, di na lang gani ka magbra. Sige ka lang sulo ba ng dagong t-shirt ti papa ni mo? Muyat-yat ko ng duga ni mo, day. Mura na niya kapayas lata. Mama, sudri. Tawa lang. Huwag ako magtiaw. Padamini ko, Ilona. Netong gamay pa mo, pila lang kabuan nga nagpatutoy ko ninyo. Gibattle feed ta mo. Kaya gipasidadaan man kong nangkunsya. At man ang imong panglawas, uy. Kay maunay puhunan na itong mga babae. Ni ara magud ko sa bahay, ma. Usa na sa kaapan lang. Laag, uy. Paghuwag maid ay. Di pa taw na mo kaya, ma, uy. Oy, ano maniwan na si Brian. Tingalig maunahin na gastuhan sa kwarta ni mo ang babae. Bantay gyud. Kadiyot, ma, si Ate LV ni. Hello? Ate LV? Hello? Alona, hain si Mama. Tingaw, naghilak man ka. Daran mi sa ospital. Ikita si Papa na banggaan ng motor. Ang delikado si Papa. Ha? Ngano? Dias, mama, te. Ngano, oy? Bibi. Hello? Elbe? Ngano man? Ma. Oy, unsa? Si Papa. Diami sa ospital, ma. Ha? Delikado si Papa. Ngano sa kita po, ah? Nabanggaan ang motor. Unsa? Hay na tagiya sa sakanan. Nakigsulti sa doktor, ma. Siya ba ay naghatod na mo din eh. Nawadaan magudog break ang iyang auto. Hay na. Magkisulti ko. Nakigsulti palagi sa doktor. Ipatiman yun diya si Papa. Magigsultihin lang. Ayaw kawaya, ha? Wabaya tuyo, ah. Bisan pa. Iyag yun ang tulubagon. Unsa man, tag-iyag yun na o driver lang? Tag-iyak yun. Nabala ka sa baya siya. Pagigsultihin lang, maha. Pero susihaw na si Papa. Uy, may magpangusag ka. Ug may samad ang aping ni mo. Ngano wa magkaatiman na? Waman kay kumabati og sakit. Pangus naman og samad. Wa ka pa mubatik sakit, ana, ron. Ugma mag-ago ka na sa sakit. Ipati man na. Magigsulti ko sa kabang gabi. Unaha si Papa lagi, susiha. Nahadlok ba ko siyang kahimtang? Wa na siya makatingog. Ug pulos dugo ang iyang Na, kuyog mapiyuda ko ini. Ma! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!